Yay! Storia, drop it shot. Wow! Man-made forest. Alright. Let's go. Hi guys, what's up? What's up mga kaoyoyoy? So meron sa Asturias. So another day, another ride. So for today's vlog day guys, adto mi og Asturias sa Buswang Lake at may magland. So atong bisitahon ng lugar. Kaon ta dito daghang siomay. So this is gonna be a short ride lang guys, at murag moody gamay ang panahon na ay mga pagpanag-om, but okay ra, madadara di ra siguro ni muuwan. Mingaw yun ang dalan basta Sabado, mamsa? Basta Sabado ba? Mingaw ang dalan sa probinsya. So guys, kaabantay na ako akong OBR, akong Commander-in-Chief. So ilaag na ako siya para mawala yung mga stress sa life. Ha? Og agoy. Oh guys, dana. Taligsik na. Oh no. Hello. So sakto gyud itong imong balita. Agoy, patay atong cellphone na ni guys. Pero murag diri raman sad. Wala, nanagid dahil taon sila. Oy, scam ni uwan na oy. Pero sa unahan murag wala ra, may ulan good. Padayon ta guys. Padayon ta, walang makakapigil sa atin, padayon ta. Pasilong na po tahanis kay ito aparel. Sama sa una na tong ride, pasilong na po tas kay ito aparel. So guys, panghadlok ra itong uwan na lagi. Awa dire wala ulan dire oh. Ayaw ana uwan. Tagsa na lang gali may makalaag, uwanon pagid nimo. Panira kay ka ba, pirmi yung kagnaa basta manglaag mi.
Kaning uwan na pero may gino siya basta manglaang mi sa akong OBR. Pero may gan mi uwan nun guys. Maski unsaon na maghangyo naagyod siya. Muuban gyud siya namo. Labay lang sa tasaki ito aparel. Wave lang sa saki ito. Yay. Kalmado. Wow! Man-made forest. Para na kuan dili kayo kuan. Alright. Tara. Tapos dito dahil tama. Tara. Mao na yung pinakadako nga lake dari Cebu. Sa Cebu Island lang. Sa Camotes, Danau man, Danau Lake. Sa Cebu kan ko na siya, fresh water. May butete.